Sa paglipang sa teknolohiya sa atong kapanahonan karon, angay natong hinumduman nga the machines are made for man and not the other way around, not that man or humanity is made for the machines. Ang mga machines gimugna aron makatabag sa tao, makapasayon sa gimbuhaton sa tao, apan dili ang tao nga kinahanglan maulipon sa machines. Mao nga diha sa tong paggamit sa mga teknolohiya, mga machines, kun naulipon na tani ini, murag di na ta mabuhi kundi ta makaduwa og email, di ta makada og cellphones, atong banday-bandayan atong kaugalingon nga mura na hinuon tag ulipon sa machines. But again, machines are made for man, or for humanity. Karon ang pangutana, unsa kahapon ang purpose why God created humanity? What are we for? Para sa man ta mga tao nga gihimo man ta sa Ginoo. We are made for God. Di nato balihon nga ang Dios dunay utang nato, mao nga kinahanglan nga tabangan ta niya. We are made for God and for God alone. Mao bitaw nga diha sa tong ebanghelyo miingon ang Ginoo, kung kinsa katong dili batok kanato, dapig kanato, kay kitang tanan para sa Dios. O kung kitang tanan para sa Dios, unsa man ang mga pahinumdom, mga tambag sa tong Ginoo diha sa tuang pagpuyo nining kinabuhia, diha sa tong pagpuyo nining kinabuhia ngadto sa ato ang pagtagad sa uban, mao ni una nga pahimatgon sa Ginoo nga dili unta kita makaangin sa uban nga mahimulag sila ngad sa Dios o maghatag nila kadautan o kaalautan. Kay kung kitang tanan para sa Dios, kinahanglan ang uban usab atong madala ngadto sa Dios. Kinahanglan nga mahimutang mga maayong modelo nga mahimong sumbanan nga ang uban usab mahaduol sa Dios. Mao nga miingon ang atong Ginoo nga dili unta kita mahimong hinungdan alang sa kaalautan sa uban. Nahinumdum ko niadtong akong amigo kaayo niadtong elementary ug high school, kay classmate man mi. Unya duol-duol ra pud mi og balay, magdungan mi kasagaran ngadto sa eskwelahan. Sud na kong amigo. Unya pagkahuman og high school, kay misulod man ko seminaryo, unya lahi pod nga kurso iyang gikuha, nagkabulag-bulag, wa na mi magkitaay. Og dihang napari nako, diha pa mi magkitaay pag-usab. Apan sa dihang pagkakita naho niya, wa nay saktong pangisip. Mitan-aw na lang siya nako. Siguro nakailato pero wa na may saktong pangisip. Hugaw na kaayo ang iyahang kaugalingon tungod kay nadaot siya sa droga. Naluoy ko nagtan-aw sa akong amigo nga naguba gayod ang iyang kaugmaon. Mao nga nakaingon ko nga magbayad ra gihapon ang mga tao nga hinungdan nga nahimong alaot ang akong suod nga higala. Ug mao nini ay pahinumdom sa atong ebanghelyo mga igsuon. Kung kita makaangin sa kalautan sa uban, mas doble, triple ug mas dako pa ang atong tulubagon sa Dios. O gilarawan kini sa atong Ginoo nga maayo paghigtan og galingang bato
ang atong liog ug itambog kita sa dagat. Laliman po ka, ingon ana ang paghulagway sa Ginoo. Higtan tas atong liog sa galingang bato niya itambog sa dagat, hinay-hinay tang malumos. Apan paghulagway lang ni sa Ginoo sa kasakit nga pag-aabton, pagabayaran sa mga tao nga nahimong hinungdan alang sa kalautan sa uban. Mao nga sa dili patamubuhat o dili maayo hinumduman nato nga pilo-pilo ang atong tulubagon sa Dios. Ug mao ni unang pahinumdom sa Ginoo nato kay kita lagi kitang tanan para sa Dios. Mao nga dili gud unta kita angay mahimong hinungdan nga magdala sa kaalautan sa uban nga mahimulag sila sa Dios. Ikaduha, kung dili kita angay nga mahimong hinungdan sa kalautan sa uban, mas kinahanglan nga kita mismo dili mahiadto niya ng kalautan o dili mahimulag sa Dios. Kita mismo kinahanglan nga dili malayo sa Dios. Mao nga ang ikaduha, mao ang pagpaningkamot nga dili kita mahimulag sa Dios. Kung unsa man ganing ang mga hinungdan nga makapahimulag nato sa Dios, mao ning gihulagway sa Ginoo nga putla kana, lugita kana. Apan kining maong pulong sa Ginoo dili ni nato sabton nga literal nga kun nakasa ni atong kamot nakapasakit putlon, kun ang atong tiil nakapasakit o nakadaha sa tibok lawas ngadto sa kalautan putlon, kung kining atong mata nagsigig tan-aw dili maayo lugiton sa dihang na-realize nato nga sayop kita. Pagkadaghan siguro natong mga pungkol, mga YTL o mga buta. Apan mga igsoon ko na ni Kristo, kining pulong sa Ginoo nga putla, lugita, sa in English ni cut it off, pluck it out, Jewish expressions ni siya. Nga nagkahulugan na we have to sacrifice something in order to preserve the good of the whole. Na kinahanglang mo sakripisyo ta og usa o gamayng butang aron masalbar ang kinatibuk-an. Mao gipasabot ning Jewish expression nga cut it off and pluck it out. Dili na to sabton nga literal. Apan nindot kayong paghulagway mga igsoon ko na ni Kristo. Kay kung atong i-imagine ang ato ang kaugalingon nga basin usa ta sa mga pungkol, mga putol og tiil, mga buta, buot ipasabot sa Ginoo nga grabe ka pait ang atong padulngan kung kita mahimulag sa Dios o kita usab maka adto ni anang maong kalautan. Mao ning gipasabot sa Ginoo nga kun mahimo kamao kita mo sakripisyo sa mga ginagmay nga mga butang o unsa man gani kining mga babag atong tangtangon, unsa man ganing mga bugat nga atong mga gipas-an atong kuhaon aron nga kita sa atong pagkatao kanunay nga mahiusa sa Dios. So duha ka butang ang pahimangno sa Ginoo nga aron kitang tanan para gayud sa Dios. Una, dili kita makaangin sa uban kanang mga gitawag og mga little ones nga gihulagway sa mga bata sa atong komunidad nga mahisalaag, mahimulag sa Dios. Kay dako gayud ang atong tulubagon sa Dios. Ikaduha, maningkamot nga kita mismo dili usab maadto sa kalautan ug mahimulag sa Dios kay pagkapait
ang atong pagadagatan kung dili kita kamao mo sakripisyo nining mga gagmayng butang aron masalbar ang atong kinatibuk ang kinabuhi. Mo na mga igsoon ko na ni Kristo sa atong pagka-Kristiyanos, pagkasumusunod sa atong Ginoo, kung panahon sa atong paghatag balik nato sa mga gipangayo sa Ginoo, pananglitan sa pagsimba, karon kay pandemya man ron, pero wa man ta kuhai og kahigayunan nga makasimba bisan og sa radyo, bisan sa telebisyon o sa online. Pwede og ato unang putlon kanang atong magipangbuhat aron lamang makahatag tag panahon sa pagsimba. So mao gihapon ang mensahe sa Ginoo to cut it off kanang imong pagkabisi. Kung doon na kay mga gimbuhaton, pluck it out, tangtanga aron makahatag tag panahon sa Ginoo. Diha sa to ang pagkinabuhi sa pagkabalaan o pagbuhat og mga maayo, daghang mga dili angay nga atong pagabuhaton, cut it off, pluck it out aron nga ang ato ang kinabuhi mahisibo gayod sa o masubay sa kabubuton sa Dios. Mao na mangigsoon ko na ni Kristo karon atong gisaulog sa simbahan ang International Migrant Sunday, mga migrante, kanang mga tao nga nahiadto sa laing mga lugar sa daghan kaayong mga rason. Gihagit ita sa Ginoo nga mahimong maayong example nila. Kay sila usab tao ug sila usab para sa Dios. Mao nga hiniusa nga kalihukan sa simbahan, mao ang pagtabang dining mga tao nga na-displaced in many ways. Tungod sa mga kalamidad, tungod sa mga linog, tungod sa mga volcanic eruptions, ug dunay mga hinungdan nga tawhanon sa gubat. Luoy kayo ang ilang kahimtang, mao nga kining adlaw, kining panahona, tibuok kalibutan nga simbahan ang nag-ampo para kanila. Apan dili lang kutob sa pag-ampo, aduna usay gibuhat sa simbahan nga pagtabang kanila sa ilang mga pinansyal o mga material nga paninahanglan. Mao nga sa tibuok kalibutan dunay second collection o dunay mga movement nga mag-raise og funds para nila. Dinhi sa atong diocese dunay second collection para kanila. Mao nga ato lang bahin-bahinon kay do naman putay panginahanglan sa simbahan sa diocese, ato lang bahin-bahinon ang atong pagtabang kanila. Og ilabi na sa to ang mga kaigsuonan nga nagalawig, mga seafarers sa kadagatan, kay sila usab nahilayo sa mga minahal sa kinabuhi o naning kamot pag-ayo alang sa pagbuhi sa pamilya. Ato silang giampo karon og dunay mga organisasyon nga nagtabang sa ilang mga pamilya, nagtabang usab kanila sa pagkinabuhi nga Kristohanon, nagbisita kanila sa ilahang mga gipuy-an aron nga masangyawan. Dunay mga chaplains nga in charge niini, kay lagi sila sama usab kanato mga tao alang sa Dios. Ug mga igsoon ko na ni Kristo, sa atong pagpadayon ining Santos nga Misa, atong pangayoon sa Ginoo ang iyahang makanunayon nga panalangin o grasya, kaunta magmalig-on ta kita sa atong kaugalingon aron dili kita makahatag og dili maayong ehemplo ngadto sa uban. Hinunoa atong paningkamuton, atong paningkamutan nga matangtang nato ang mga babag, ang mga hinungdan nga makapahilayo kanato sa Ginoo. Manindog palihog. Atong ipadayag ng atong pagtuo. Nagato ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta. O kang Hesukristo yang bugtong anak Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misa ka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Kamahan, makagagahom sa tanan.
Gikan dito mo balik siya ang paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Ang atong nagtudlo kanato nga ang pagkasumusunod, nagkahulugan ug pagsalikway sa tinubdan sa mga daotan. Ang atong mga pag-ampo karon, atong ihalad uban ang paghimog sakripisyo aron pagsunod sa Ginoo ug moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami.